Wala na ikanon dito guys. Wala, itong karta, higuan mo yung karta. Kita bakal na mo tutukar ka. Pwede ko. Ay, wala naman. Kaya yun yung magandang mo itong buti doon. Ano naman kadali? Wala ka pala mo. Lakaw na lang ko eh. Ginagawa mo. Lakaw siya, busog naman giat. Ginakoy? Dapat may puso niyo ano eh. Ang lag naman Ano yan? Ang nawahin may mag-ipos. Balik na mo ha! Oh! Ano? Ano ako? Ano ba? Ano ang lagi ko? Ano ba? Ang taon? Nay! Balik ko! Butangin na diyan, oy! Butangin na diyan! Ay guys. Ego ka ni guys. Moro ni kwarta kita dah. Nah, tara. Ligo lang, ligo. Ayo, bebas itu. Biran kan? Ayo, nanata. Karena yung sa kilo. Okay, dita. Lami kini mag-asa guys, ginador ni. Purot, ginaron. Ginagawa mo. Oh, nika. Asam to tunggal diri ngeri, dara. Wala, bang. Andam na. Ha? Taka magsaging guys. Nagluto pa sa dirog. Kanang saging. Baik ka taon niya. Okay guys, nanti guys. Namo na tan. Bawa ka guys si kini guys. Ana so ni isa mo kung ulan na sa mga tao rin. Ginagawa mo. Ayun ilabo yung plastic guys kaya. Sudan ta na og. Ate isulan. Ay! Okay, ini kusar kayak sila nih. Ay! Oh. Oh, gusto ko din naman. Ginagawa mo. Ginagawa mo. Tiga. Oh guys. Oh. Oh, mau na ni. Oh, gaswat na. Sakto pa pagkaluto na. Oh guys. Ah, doon. Oh, ito na awas na. Sakto lang sa kilong ri. Sakto yung maawas ba. Ginagawa mo. Sakto ni. Ato ito na yung luto na. Oh, tupo na lang. Ilang taon nung gibran to kay Sain ni mo tigbilang kilo ani 52 ni ganador ni wala na gani ganador ni gana gyud kaon ani Puno anara siya kasi bito na nangay mo tumpa na tiki sumbang mo to na tiki Ay! Guys awan na ano na? Ano? Ganina lagi ng taklo ba? Doon kasi mana lang yung taklo ba? Ginagawa mo. Ano yung tugpat yung tikin eh? Ano lang, tingin niyo guys. Wow, yung taklo ba ko? Aswatong taklo ba niya guys? Ginagawa mo. Okay, rin po ni. Daw, rin po ni. Tagway! Ayun lang tani. Udah naman na to. Ayun sa ato ni. Sino pa rin yun? Sa'yo mo kinusa na kakilaw. Ginagawa.
Sumunod ko. Wala sa tawang lagi. Uy, tingnan na eh. Hey! Ginagawa mo. Sa'yo? Mga daw kutsilyo guys ha. Hey! Uy, kaya sa idol ha. Paano yung mag-isa niya? Dami ah. Saan na nangamangin? Api na sa kasukan? Hey! Nasa may dili vampira. Ginagawa mo. Hindi siya madami. Gusto na siya guys. Ano natin? Gusto na niya guys. Ginagawa mo. Tay. Dili na istiya ha? Tagbong na guys. Ani? Handa ni kanong na eh. Coach! Ah! Sige. Ding! Ding! Ano eh? Asa mang sudanan eh. Kinan sudan deh. Ginagawa mo. O sige. Ano ra? Gandang ipunta ni. Ganador ni. Halo na itong bugas. Oy, mga ata niyo mga guys. Ano guys. Ano niyo? Hot na to, bang ano? Ay gano na? Tigid na rin din yung sudan niya. Gawin ko ba ito mo? Ginagawa mo. Di ato nung kasi. Hey! Saw-saw ni gini oh. Tiyo. Hindi ka kagkuan. Ginagawa mo. Nagdara ka. Wala ka. No, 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 no. Tawan naman yun. Wala. Wala. Sunog. Asa na nagdam na isda? Walang may pangisda ka eh. Namasul pa kadali. Saw-saw. Siya pa mga boss guys. Fruit mo natin eh. Hey! Murot gini ba? Salamat kay Gracia guys. Meron. Ginasaag nga sudan. Ginagawa mo. Madam, oy. Naon. Hey! Guys, hindi na siya guys ha. Malas pa man daron. Bro, di nyo magahon na di nyo magbanta, balik ko. Hey! Ano ka? Di ko kahon na. Tara. Ya, pang kamot lang magkuhakin nyo ha. Hindi na guys, soda ito ni. Pero matong na rin gamay. Asong panlasa eh. Madadaan na kasi ya. Ginagawa mo. Tarong, magkikor na mga sudan. Lamian mo lang halang mo hiruga ka. Hey! Ginagawa mo. Bakaw yung puinit. Ingat. Hey! Ginagawa mo. No, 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 no.
Kayo? Muna giingon nga. Tako nga naglawas ng uod nga dahon rin kinaon. Lingin naglawas. Kupay hawak. Hey! So sarang kita kilo mo na palit tol. Out ng budget. Kapit na mo, kamay lang ito no. After may yung nasusuan yung wapan ni Sudan guys. Saan sakit? Masan niya. Matahon da. Samuhat lang ang karinis. Sakit ba? Awak na dia kaya turun sa mundo. Hey! Ginagawa mo. Tubig eh. Ha? Hey! Ginagawa mo. Ya. Pangko pa. Nagapa. Ilin. Jangan sini dia kan. Agak kuat, gua apa saja. Kita utang suka, sini. Aray. Hinangol gini ila guys. Nay usa naglisod nagtuon guys. Grabe yung dagkaon guys. Masa. Ginagawa mo. Tambal ito nung. Dapat masali itong bunga din. Bunga ba? Doha ngayon. Ang lagi duha. Kaya murag tuwang ra ang sa kilo, ang lagi duha. Hey! Sa kilo. Ginagawa mo. Dalawa.
Oy. May kanon dito guys. Wala, tayo doon yung kanta. Kita bakal nga, mo tutukan ka. Buntalos man to. Eh, wala naman. Kaya yun yung magiging amot at nasubuti doon. Ano lang ka rin? Wala ka pala mo. Lakaw na lang ko eh. Lakaw siya, busog naman giat. Yan ko eh. Kaya may puso niyo ano? Ang lahat mo Kaya biyan. Nawahin may mag-inpos. Balik na mo ha. Oh!